Nagtingkagol sa prisuhan ang usa ka 34 anyos nga high-value individual human kini nakuhaan og binulto nga illegal nga drogas ug armas sa bypass operation sa Provincial Intelligence Unit Police Drug Enforcement Unit sa Bohol Police Provincial Office sa Purok 1, Barangay Poblacion sa lungsod sa Panglao. Ang nadakpan mao si Clifford Otida, 34 anyos, minyo driver ug nagpuyo sa Purok 2, Barangay Dampas, Tagbilaran City. Nasakmit sa mga operatiba gikan sa dinakpan ang 3,000 grams nga shabu nga ni balor og 20.4 million pesos. Ingon man caliber 45 nga armas na dunay mga buhing bala. Tulo ka semana na nga gipaubos sa monitoring ang suspitsado ug giingon nga area of distribution niini ang Panglao Island, Tagbilaran City ug ubang dapit sa 1st ug 2nd District sa Probinsya. Kasong kalapasan sa Republic Act 9165 ug Republic Act 10591 ug Comlet Gun Ban ang atubangon sa suspitsado.